Maayong adlaw kaninyo mga higala. O padayon na usab kita sa series nga atong gasundo dinhi sa episode. Ug diya kita karon sa episode 22. Ug ang atong gisgutan may tungod sa tulda nga tagbuanan niya gipabuhat sa Dios. Diya kang Moises ug para sa mga Israelita. Pan sa dili pa kita mo padayon sa atong episode nga gisgutan karon, may tungod diini nga tulda. Ato usang balikon ang milabay nga episode nga atong gisgutan para mabalik na usab ka presko sa atong hunahuna ug maayo gid nga mahan ay pag-ayo ang atong gisgutan karon nga episode. Maayo gid nga pagkasumpay. Sa ato pa sa miaging episode, atong naimbaw-an nga diha sa ikatulong bulan gikan sa pagawas sa Dios sa mga Israelita sa Ehipto, nakaabot sila sa Mount Sinai. Ug naay dakong nahitabo didto. Kay mikanaog ang Dios sa Mount Sinai, uban sa mga dalugdog, kilat, linog, bagang panganod, kalayo, aso, ug kusog nga tingog sa trumpita, ug iyang gihatag kanila ang ginganlan og balaod. Ug ang tuyo niini nga balaod mao ang pagpakita sa mga tawo nga makasasala silang tanan ug wala gay mabuhat ang tao kung dili mudango kang Hesus ug kung dili mangayo kaniya ug kaluwasan. Mao lugar ang atong naimbawan sa miaging nga episode kun unsa ang tuyo niini nga balaod ug kun unsa ang tumong sa Dios nganong gihatag niya ang balaod. Ato usab naimbawan niya ang balaod giya lamang ug pinaagi niini ato gyung pangitaon ang insakto nga sulbad nga mao gayud si Hesus. Ug ang ikaduha, kung atong tumanon kini nga mga sugo, makatagamtam kita ug mas maayo nga mga kinabuhi. Kay nahibaw nato nga ang balaod maayo nga mga patakaran sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nga maayo ang atong relasyon ngadto sa Dios ug maayo sad ang atong relasyon ngadto sa atong isig katawo. Sa ato pa napulo ang sugo nga gihatag sa Dios sa mga Israelita, pan kung atong hunahunahon gibahin sa duha, relasyon ngadto sa Dios ug relasyon nato sa atong isig katawo. Naisgutan usab nato nga sama ang balaod sa thermal gun nga magpakita kanato nga naa kitay hilanat nga sa sambingay pa makasasala kita og nahimulag gikan sa Dios ug ang bugtong makaayo sa sakit maura gayud si Hesus. Kinahanglan niya atong mailhan nga anaa kitay problema ug mudangop dayon kita kang Hesus ug luwason gayud kita niya. Sama usab ang balaod sa samin nga diha nato makita nga bulingit ang atong naong. Usa ato pa hugaw kita apan si Hesus ra ang makahinlo kanato. Kay kung mutuo kita kang Hesus, hinluan gayud kita niya ug makaatubang kita ngadto sa Dios nga hingpit, balaan ug walay kulang kay si Kristo mismo ang nagbayad sa atong mga sala sa iyang pag-antos diha sa krus. Mo'y gibuhat ni Hesus, angay natong tuuhan ug angay natong dawaton. Dugang pa, naimbaw-an usab nato nga gidili sa Dios ang pagsimba o ang pagampo ngadto sa bisan unsa nga Dios. Bisan unsa nga espiritu o kalag sa mga tawo nga nangamatay na. Ubisan gani ang larawan, bisan ang larawan nga pareha sa porma didto sa langit, gidili man sa Dios nga kiniampuan o simbahon o ribulto nga binuhat sa tao, nga ang uban kinulit gikan sa kahoy o ang uban siminto, o bisan unsa pagawas kaniya, wala gayud kini itugot sa Dios, gidili gayud niya. Gusto usab sa Dios nga maayo ang atong relasyon ngadto sa atong mga ginikanan ug ngadto sa atong mga isig katawo. Ug tungod niini, gidili gayud niya ang pagpatay, ang pagpanapaw, ang pagpangawat, ang pagkasina ug ang pagsaksig baka batok sa imong isig katawo. Kung maka-apply nato kini nga mga sugo diya sa atong kinabuhi, mapanalanginan gayud ang atong relasyon ngadto sa Dios ug ngadto sa atong mga isig katawo. Apan bisan kung maayo kaayo ang balaod, dili maoy makaluwas kanato
apan si Jesus ragayed ang bugtong makaluwas kanato ug bugtong sulbad sa atong problema nga mao ang pagkamakasasala. Balik ko nato paghisgot ang sunod nga nahitabo sa mga Israelita kung unsa ang sunod nga nahitabo gikan sa paghatag sa Dios sa balaod ngadto kanila. Nagpabilin si Moises sa ibabaw sa Mount Sinai. Kauban ang Dios sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Ug gikapoy ang mga Israelita sa paghulat kaniya. Busa ilang giingnan si Aaron nga magulang ni Moises nga basin dili na mubalik si Moises ug mihangyo sila kaniya nga buhatan niya silang Dios-Dios aron maoy mahimo nilang pangulo. Matod pa sa mga Israelita, wala sila masayod kung unsay nahitabo kang Moises. 40 ka adlaw ug 40 ka gabi didto sa Mount Sinai. Karon kini nga mga Israelita gusto nga mangita og laing pangulo nga mangulo kanila. Busa gibuhatan sila ni Aaron og Dios-Dios nga nating baka nga bulawan. Nagsugod ang mga Israelita sa pagsimba adtong Dios-Dios nga nating baka ug misayaw sila sa palibot niini ug ilang gisulti nga ang nating baka mao'y nagpagawas kanila gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Nakita nila, naklaro nila nga ang Dios mo'y nagbuhat niadto sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Gipagawas sila mga milagro nga ilang nakita. Karon kining nating baka mo'y ilang gipasalamatan ug gidayeg. Ug samtang gisimba nila ang Dios-Dios nga nating baka, naghubog sila, nagsayawa, nagkauna, nagkantaha ug nagpatuyang sumala kung unsa ang ilang mahununaan para sa pagdaig nila niini nga Dios-Dios. Dali ra nilang nalimtan ang dako nga mga milagro nga gipangbuhat sa Dios aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon. Ug tungod sa kawang nila nga panghuna-huna, wala sila makabalansi. Misimba sila sa Dios-Dios nga igo ura gibuhat ni Aaron pinaagi sa kaugalingon niyang mga kamot. Gibaylo nila ang Dios ang matuod ngadto sa butang nga gibuhat ni Aaron. Busa gipalugsong sa Dios si Moises ug sa pagkakita niya sa gabuhaton sa iyang mga kauban, gidauban niya ang nating baka nga bulawan ug gisagol niya sa tubig ug iyang gipainom kanila. Mo'y gibuhat ni Moises niadto nga nating baka. Unya nangutana si Moises kung kinsay dapig sa Ginoo ug midapig sa Ginoo ang tibuok tribo ni Levi. Ug gisugo sila ni Moises sa pagpatay sa tanan nilang mga kauban nga nagpadayon paguliyang ug sa pagampo sa Dios-Dios. Gabi ninyo, mga 3,000 ka mga tao ang gipatay sa mga Levitihanon, pinaagi sa espada adtong adlaw. Kung atong mauna-huna, dili katugot ang Dios ug dili man siya malipay sa mga tao nga gasimba sa Dios-Dios. Niadto nga adlaw, inaana kadaghan ang iyang gipapatay. Mabasa ninyo ang may tungod ni ining tanan diya sa Exodo Kapitulo 32 ug maayo gayud nga inyong basahon diya sa inyong mga balay, diya sa pinamilya nga pagtuon, maayo nga inyong mahisgutan ang may tungod ni ini nga kahimtang ug daghan pa ang itudlo sa Ginoo kaninyo may tungod ni ini nga nahitabo sa mga Israelita. Dugang pa para sa atong pagpadayon, gitun-an na nato ang napulo ka mga sugo, di ba? Sa miaging episode. Apan daghan pagayid ang gitudlo sa Dios kang Moises sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi dito sa Mount Sinai. Apil ang pagbuhat sa ginganlag tulda. Ang tulda nga gipabuhat sa Dios mabungkag-bungkag ug matag mo pundo ang mga Israelita samtang diya sila sa ilang lakaw, ilang ipatindog ang tulda. Ug kung mulakaw na usab sila, ilang bungkagon ang tulda ug ilang dadon. Kung atong una-unaon purisyo kini nga gabuhaton, di ba? Pero mao kini ang ilang gabuhaton sa panahon nga mobalhin na usab sila.
Daghan unta kaayo ang pwede natong tun-an may tungod sa tulda. Apan karon mauray atong tun-an ang pinakapunto niini nga tulda nga gipabuhat sa Dios ngadto kang Moises para sa mga Israelita. Una, ang tulda dili simbahan. Dili man sila didto magtigom para magtuon sa pulong sa Dios. Lahi gayud kaayo kini nga tulda. Ang tulda maoy gapuy-an sa Dios taliwala sa mga Israelita. Ug ang tulda dili alang sa mga hintil kay para lamang kini sa mga Hudiyo. Wala may hintil nga naapil niini diya sa tulda. Ang tulda dapit sa kasakit, paghalad ug kamatayon. Ug ang tulda dapit sa kamatayon tungod sa sala ug matag adlaw muagas didto ang dugo ug baho ang tulda sa nangamatay. Kada adlaw pila ka mga mananap ang patyon ug ipaagas ang ilang dugo para sa kada Israelita nga nakasala diya sa Ginoo. Atong isgutan ang kadakon sa tulda para atong ma-imagine kung unsa diay kini kadako. Ang kadakon sa tulda 50 ka metros ang kalargo sa tulda, apil ang iyang hawanan, ug 25 ka metros ang kaluag niini. Dayon gikural ang hawanan sa panapton ug 7 kape ang kahabugon sa iyang kural. Busa walay makakita sa sulod, yawas lamang kung muagi sa usara ka pultahan sa kural. Kung atong mainumduman, taas gid ang iyang kural, di ba? Kay wala man itugot sa Dios nga mahimo nga malili ang diya sa sulod sa tulda. Usara ang agianan paingon sa sulod sa tulda. Busa kung naay gustong musulod niini, kinahanglan nga muagi adtong usara ka pultahan. Ug kung atong mahinumduman, usara ang pultahan sa arka nilang Noe, ug usara usab ang pultahan paingon sa tulda, ug kining tanan hulagway man ni Hesus. Ang pultahan sa arka ni Noe ug ang pultahan sa tulda, tanan sila naghulagway kang Hesus. Ug usara gayud ang pultahan sa langit nga mao si Hesus. Si Hesus ra ang atong kaluwasan, walay lain. Ug gikan sa 12 ka banay ni Israel, ang kaliwatan ni Levi maoy gipili sa Dios nga moalagad kaniya diha sa tulda. Kung atong mahinumduman, adunay 12 ka banay nga mga anak ni Israel o ni Jacob, gikan kang Ruben, kang Simeon, ug uban pa nga mga anak nila, ang kaliwatan ni Levi mo'y gipili nga mag-alagad niini nga tulda. Walay Australiano, walay Hapon, walay Pilipino, ubisan kinsa pa nga hintil nga nakaalagad sa Dios sa tulda. Maura gayud ang mga kaliwatan ni Levi nga mao ang mga Levitihanon. Ug si Aaron nga usa ka kaliwat ni Levi mao gayud ang unang pangulong pari diha sa tulda. Naay pangulong pari ug unya nausay ubang mga pari nga mutabang sa pangulong pari. Ug kinilagi si Aaron mo'y nahimo nga pangulo gyud sa kinatibuk-an dinhi sa tulda. Ug upat ka buok ang mga anak ni Aaron, yung mga lalaki, nga mao si Nadab, si Abihu, si Elisar, ug si Itamar. Ug silang tanan mga pari kauban sa ilang amahan, kay mga kaliwatan man lagi sila ni Levi. Gitudluan sa Dios si Moises kung unsaon pagbuhat sa mga bisti alang sa mga pari, ug apil niini ang ganganlag tabon sa dughan. Ug ang ganganlag ipod nga kinahanglan nga suuton ni Aaron matag mo alagad siya sa tulda. Sa ato pa naa sila mga espesyal nga mga gasuuton kung maglihok sila, mudumala sila, mutrabaho sila diya sa tulda. Maanindot kayo ang ipod ug isapaw kini sa bisti sa pangulong pari nga sama sa ipron. Naadayoy mahalon niya bato nga gitaod diya sa matag abaga
sa ipod ug gikulit ni ining duha ka bato ang ngalan sa 12 ka mga anak ni Israel o sa 12 ka tribo sa Israel. Sa ato pa, 6 ka ngalan ang gikulit diya sa matag bato. Unya diya sa tabon sa dughan, naa pagay gitaod nga 12 ka mahalong bato. Ug ang matag usa nakulitan ug usa ka ngalan sa 12 ka mga anak ni Israel nga lalaki. Ug gaisapaw kini sa ipod sa dughan ni Aaron. Mga igsuon, kung atong hunahunaon, klaro kaayo nga ang tulda alang gayud sa mga Hudiyo. Busa kung gapangalagad si Aaron dito sa tulda, iyang gadadon ang ilang mga ngalan diha sa iyang dughan ug diha sa iyang abaga at tubangan sa Ginoo. Mo'y gabuhaton ni Aaron kung muadto siya sulod sa tulda. Mga espesyal kaayo ang mga biste nga gipabuhat sa Dios alang sa iyang mga pari sa tulda ug gibuhat subay gayud sa iyang gisulti. Wala man sila magbuhat nga ila-ila ra nga walay mga patakaran, ang tanan gikan sa Ginoo nga pagbuot ug mo'y ilang ginabuhat. Ug nahimo ang tulda nga taliwala ug focus sa kinabuhi sa mga Israelita. Ug gipataod sa Dios sa mga Israelita ang ilang mga tulda palibot sa iyang tulda. Ug matag buntag sa ilang pagbako, diretso nila makita ang presensya sa Dios. Kay lagi nakapalibot ang ilang mga tulda diha sa tulda sa Dios. Isgutan nato ang uban niya mga butang diha sa tulda na ay hunawanan niya planggana nga brunsi di asawanan sa tulda. Ug kung mosulod ang mga pari panahon sa ilang ting-alagad sa Dios, kinahanglan nga mudritso sila niini ug manghugas sa ilang mga tiil ug sa ilang mga kamot kay kung dili patyon sila sa Dios. Mao lugar ang mga patakaran sa tulda. Kinahanglan nga hinlo ang ilang mga lawas kung mag-alagad sila sa makagagahong. Kung didto sila sa tulda nga tagbuanan, bantayan gayud ang ilang lihok ug kinahanglan nga tumanon gayud nila ang tanang gisulti sa Dios kay kung dili patyon sila sa Dios direkta diyang adlaw. Unya naay brunsi nga halaran diya sa hawanan sa tulda ug gibuhat kini gikan sa kahoy nga akasya nga gisapawan og brunsi ug kini dapit sa kamatayon. Dinhi ining halaran, gasunugon ang mga mananap nga gaihalad ngadto sa Dios. Kini nga mga mananap, mga hulagway ra sila hangtod nga moabot ang insaktong halad nga mao mismo si Hesukristo. Mo'y gabuhaton sa mga tigdumala ni ini nga tulda. Gasunugon ang mga mananap nga gaihalad sa mga Israelita. Apan kini nga mga gaihalad nga mananap, ulagway raman kang Hesus. Ug sa unahan, naagi insakto nga ihalad nga maugay si Hesus. Ang dugo sa mga mananap, mga hulagway sa tinuod nga dugo, nga mao ang dugo ni Hesus nga nakapapas sa tanan natong mga sala. Dugang pa, sa unahan, sa brunsi nga halaran ug sa brunsi nga planggana, didto ang tulda nga diin gapuyo ang Dios ug gikwartuhan kini og duha. Ug ang tulda janganlan usab nga tulda nga tagbuanan. Atong hisgutan ang mga butang nga makita diha sa kada kwarto. Ang unang kwarto ginganlag balaang dapit ug dinhi nga kwarto naay lamisa nga gibuhat gikan sa kahoy nga akasya ug gisapawan og bulawan ug gabutangan kini og 12 ka buok nga gihalad nga pan. Sa ato pa usa ka pan alang sa matag tribo sa Israel. Walay pan alang sa mga hintil kay wala man kitay labot niini. Dili simbahan ang tulda ug dili magtigom ang mga tao didto aron sa pagkanta ug sa pagfellowship apan muadto ang mga Hudiyo para sa paghalad alang sa ilang mga sala. Maoy pangsyon sa tulda diya sa mga Israelita.
Nausay lang parahan diya sa unang kwarto sa tulda nga gibuhat gikan sa lunsayng bulawan ug diha niini naay 7 ka buok nga suga ug matag gabii ipasiga kini nilang aaron ug sa buntag ilang palungon ug naay espesyal nga lana nga itubil niini ug dili mahimo nga tubilan ug lain. Mao gihapoy patakaran niini nga mga suga diya sa tulda. Ug ang ikatulong nga butang diya sa unang kwarto mao ang halaran alang sa pagsunog sa insinso. Gibuhat usab kini gikan sa kahoy nga akasya ug gisapawan gihapon og bulawan. Ug giingnan sa Dios ang mga pari nga magsunog sila og insinso matag gabii ug matag buntag dungan sa ilang pag-atiman sa mga suga. Gani ang Dios mo'y misulti kung unsa gayud nga insinso ang sunugon sa tulda ug dili mahimo nga magsunog sila og lain. Kining tanan nga ilang gimbuhaton gituman nila ug kinahanglan nga tumanon gayud sama sa giingon sa Dios diya kanila. Ug naay bagang tabil nga nakasalipod sa ikaduhang kwarto nga mao mismo ang puy-anan sa Dios. Ug kung naay mosulod sa ikaduhang kwarto, patyon man sa Dios. Sa ato pa pananglitan kung naay bata nga makasulod didto, lahos sa ikaduha nga kwarto, direkta mamatay gid ka ng bataa. Sa ato pa pinaagi niini nga tabil nga gisalipod sa Dios, nagpasabot nga dili kamo makasulod dinhi kay balaan ako, apan kamo mga makasasala. Kung muduol kamo kanako, mamatay gayud kamo, ingon sa Dios. Simbolo ang tabil sa atong mga sala nga nakasalipod kanato gikan sa Dios. Ug pinaagi niini nga sala, dili gayud kita angayan nga muadto sa Dios. Mao kini ang hinungdan tungod sa sala ug ang Dios balaan ug kinahanglan nga kita usab magpakabalaan pinaagi sa atong pagtuo ngadto kang Hesus. Ang ikaduhang kwarto ginganlag labing balaang dapit ug diha niini naay kahon nga ginganlag sudlanan sa pagpamatuod o sudlanan sa kasabutan. O gibuhat kini gikan sa kahoy nga akasya ug gisapawan og lunsayng bulawan. Ug diha sa matag tumoy niini nga bulawan nya kahon naay gitaod nga duha ka buok nga bulawan nya kirubin o anghel ug nabuklad ang ilang mga pako ug gadungo sila diha sa taklob. Mo'y kahimtang niini nga mga kirubin diha sa sudlanan sa kasabutan. Ug ang ilang gadunguan nga taliwala sa taklob mao ang gapuy-an sa Dios nga ganganlag halaran sa pagpasiguli. Ug kining ikaduhang kwarto hulagway sa langit kay dinhi nga kwarto gapuyo ang Dios. Ug kung asa ang Dios anaa usay mga anghel busa dinhi sa ikaduhang kwarto nga hulagway sa langit anaay mga kirubin nga nahimutang niini. Dili hinuon sila mga Dios kay dili sila gaampuan ug wala gani paampui sa mga nagdumala diya sa tulda ug dili gani sila makita sa mga Israelita kay kung naay tawo nga mosulod adtong kwarto sa Dios patyon sa Dios wala may makayano-yano pagsulod ni ining labing balaang dapit nga maong ikaduhang kwarto. Unya naay gisulod sa arka nga 3 ka butang nga mao ang tibod nga bulawan nga gisudlag mana. Kung atong mahinumduman, ang panahon nga ang mga Israelita dito sa kamingawan, unautdan silang pagkaon, miingon ang Dios nga maghipos kamo niini nga bana ug isulod diha sa tibod ug ihipos kini diha sa tulda. Mao kini nga nakabutang diha sa arka. Ang sungkod usab ni Aaron nga nanalingsing. Wala nato kini kay siguti apan kung makabasa ikaw na masayran nimo kung unsay hinungdan nganong kini nanalingsing. Ug ang mga papa niya gisulatan sa kasabutan, dung gisulatan sa 10 ka sugo, dinhi man gibutang. Ug dili gayud mahimong gunitan ang sudlanan sa kasabutan.
Kay kung naay mugunit ni ini, patyon sila sa Dios. Tanan, gahisgot o kamatayon kung dili sila mutuman sa patakaran sa Dios ni ini nga tulda. Naagani panahon, nga gikarga ang sudlanan sa kasabutan, diya sa kargahanan, nga gabirahon sa mga baka, ug nadigyas ang baka, busa nahawiran ang sudlanan sa kasabutan, aron dili mahulog. Ang naitabo ni ini nga tao nga nakahawid, diretso namatay ang migunit ni ini. Makaluluoy di ba kung atong una-unaon makatarungan ang iyang gibuhat apan wala man pasaylowas sa Dios. Matag mulakaw ang mga Israelita, dayungan sa mga libitihanon ang sudlanan sa kasabutan, pinaagi sa duha ka kahoy nga ituhog diha sa upat ka tuhuganan nga gitaod sa kilid sa sudlanan sa kasabutan. Ug bisan kanusa, dili gayud nila mahawiran o makita kay tabunan man sa tabil kung diha sila sa lakaw. Sa ato pa, kung atong may numduman, wala inong kita maka-actual makakita kung unsa-unsaon nila pagyayong kini, o kung unsa-unsaon nila nga plastar nga matambunan nila, pan basta purisyo ug lisod nga gahuna-unaon. Bantayan gid nila ang tanan nila nga lihok. Ug naay gipili sa Dios nga panday nga ginganlag Bisalil nga gikan sa kaliwatan ni Juda ug gihatagag kaalam ug hiyas sa pagpamuhat ug bisan unsa. Kini lugar si Bisalil maoy naay hiyas sa pagbuhat sa mga gamit sa tulda. Ug si Bisalil ang gipapangulo sa tanang mga trabaho sa pagbuhat sa tulda ug sa tanang kasangkapan ni ini. Ug iyang gibuhat nga sibu gayud sa tanang giingon sa Dios kang Moises. Mga igsuon, kung atong hunahunaon, maayo gayud kaayo kung moalagad kita sa atong Dios pinaagi sa atong mga hiyas. Lain-lain kita nga tao ug lain-lain ang atong hiyas, mga trabaho para sa atong Ginoo. Unta kung naa kay hiyas nga makaalagad sa Ginoo na buhata kini para kaniya. Nga sama sa gibuhat ni Bisalil. Ug ang tanang mga panapton, mga bulawan, bronze, silver ug ang ubang mga materialis nga gigamit alang sa pagbuhat sa tulda ipanghatag sa mga Israelita. Gani sa kadugayan, giingnan sila ni Moises nga muundang na sila sa paghatag kay sobra na ang ilang mga materialis. Dato pa ang mga Israelita mao'y nagsangkap ni ining tanan niya gigamit para sa tulda. Sa dihang nahumana pagbuhat ang matag bahin sa tulda, o ang tanang kasangkapan ni ini, gipatindog na ang tulda o atong masahon kung unsay nahitabo. Diya sa Exodo Kapitulo 40, versikulo 1, hangtod sa 16, dayon sa 34, hangtod sa 38. Ang Ginoo miingon kang Moises, sa unang adlaw, sa unang bulan, kinahanglan niya patindugon nimo ang tulda nga tagbuanan, ug ibutang ni ini ang sudlanan sa pagpamatuod, ug salipdi ang sudlanan pinaagi sa tabil, ug ipasulod ang lamisa, ug ipahimutang kini sa maayong pagkahimutang. Ipasulod usab ang lamparahan, ug dagkuti ang mga lampara ni ini, ibutang ang halaran nga bulawan, alang sa insinso sa atubangan sa sudlanan sa pagpamatuod ug ibutang ang tabil sa pultahan sa tulda. Ibutang ang halaran sa halad nga sunugon diha sa atubangan sa pultahan sa tulda nga tagbuanan ug ibutang ang planggana sa taliwala sa tulda nga tagbuanan ug sa halaran ug butangay kini ug tubig ug ipahimutang ang hawanan sa palibot, ug ibitay ang tabil sa ganghaan sa hawanan. Unya kuhaa ang lana nga igdidihog ug dihugi ang tulda ug ang tanan nga anaan ni ini, ug gihalad kini uban ang tanang kasangkapan ni ini, ug kini mabalaan. Dihugi ang halaran sa halad nga sunugon ug ang tanan nga kasangkapan ni ini, ug ihalad ang halaran ug ang halaran mahimo nga labing balaan. Dihugi usab ang planggana ug ang tungtunganan ni ini
ug ihalad kini. Ug dadas iya Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki ngadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan, ug hugasi sila og tubig. Ug isulob ka nga Aaron ang mga bisti nga balaan, ug dihugi siya, ug ihalad siya aron siya mag-alagad kanako ingon nga pari. Dada ang iyang mga anak nga lalaki, ug sulubi sila sa bisti. Dihugi sila sama sa pagdihug nimo sa ilang amahan, aron sila mag-alagad kanako ingon nga mga pari, ug ang pagdihug kanila maghimo kanila nga pari sa dayon hangtod sa tanan nilang mga kaliwatan. Sa ingon niini, gibuhat kini ni Moises sumala sa tanan nga gisugo kaniya sa Ginoo. Gibuhat niya kini. Unya ang panganod mitabon sa tulda nga tagbuanan ug ang himaya sa Ginoo milikop sa tulda. Si Moises wala makahimo sa pagsulod sa tulda nga tagbuanan kay ang panganon nagpabilin sa ibabaw niini ug ang himaya sa Ginoo milukop sa tulda. Sa tibuok nilang panaw, sa dihang musaka ang panganod sa tulda, ang katawan sa Israel mupadayon sa pagpanaw. Apan kung ang panganod dili musaka, dili sila mupadayon sa pagpanaw hangtod sa adlaw nga kini musaka. Kay sa tibuok nilang panaw ang panganod sa Ginoo anaa sa ibabaw sa tulda panahon sa adlaw ug ang kalayo anaan niini panahon sa gabii. Makita sa tibuok banay ni Israel. Mo'y kahimtang niini nga tulda. Sa ato pa, gipatindog ang tulda o giplastar ni Moises ang tanang kasangkapan niini. Kung unsa ang giingon sa Dios didto man niya ipahimutang ang tanan niya bahay niini. Unya gipadihugan sa Ginoo kang Moises ug lana ang tulda ug ang tanan nga anaan niini ug gipahalad. Ug sa mabalaan na ang tanan, gipuy-an na sa Dios. Ug mitabon ang haligi nga panganod sa tulda ug ang himaya sa Ginoo nakapuno niini. Ug ang panganod sa Ginoo nagpabilin sa tulda sa adlaw ug kung gabii na ay kalayo niini. Ug kakita kini sa tibuok panimalay sa Israel sulod sa tanan nilang paglakaw. Naamang kini pirmi nga kalayo nga haligi ug ang panganod. Ug sa dihang musaka ang panganod sa tulda, bungkagon sa mga Israelita ang tulda ug ang ilang kampo ug mularga sila nga gadad-on ang tulda. Ug kung asa mohunong ang panganod, diya sila magkampo ug ipatindong na usab nila ang tulda. Di ba mo'y kahimtang ng ilang gabuhaton. Diya sa miagi nga mga episode, kinsa ang makahinumdum sa kahulugan sa pulong nga Genesis nga mao ang unang libro nga mabasa nato diya sa Biblia. Ang pulong Genesis, mga sinugdan ang kahulugan niini. Kay gahisgot ang Genesis sa sinugdan sa kalibutan o sa sinugdan sa tanang mga butang nga atong makita ug bisan ang dili nato makita. Diha nato mabasa sa Genesis. Kay mauman lagi ang gahisgot sa mga sinugdan sa tanang butang. Dawbi ang Eksodo, nga ngalan sa ikaduhang libro diya sa Biblia, unsay kahulugan niini. Ang buot ipasabot sa Eksodo, mao ang paggawas sa daghan. O ginganlan niini, kay gahisgot kini nga libro sa dakong paggawas sa mga katawhan sa Dios gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Sa ato pa, ang Eksodo, kahulugan niya paggawas sa daghan. Mao iyang kahulugan. Ang ikatulong nga libro diya sa Biblia ginganlan og Levitico. Ngano kang ginganlan niini? Unsa kay kahulugan ug unsay tumong? Gisangay ni Levi ang libro nga Levitico kay ngano gipiyalman sa kaliwatan ni Levi ang tulda ug ang tanang buluwaton niini. Ug ang pagkapari didto usab gipiyal ka nga Aaron ug sa iyang mga anak ug mga kaliwat sila ni Levi. Busa gisangay kini nga libro sa tribo ni Levi kay ila man nga trabaho
ang pagdala sa tulda ug ang libro nga Levitiko tanan man mahitungod sa tulda. Sa ato pa, ang libro nga Levitiko manual alang sa mga Levitihanon aron ilang mahimbawan kung unsaon nila pagdala ug pagdumala ang mga buluhaton diha sa tulda. Sa ato pa, kung atong isgutan ang manual nga pulong, ang manual mao ang pamaagi kung unsaon nila pagdumala ang tulda sama sa bag-ong mga butang nga atong mapalit pananglitan. Naay mga manual para mahibaluan nato paggamit kana nga butang. Apil usab nato makita sa manual ang mga bahin ana nga butang para nga ato yung mamaster o makita nato kung saan kini paggamit. Mausab kini nga libro sa Levitiko. Kining libro sa Levitiko para gid sa mga Levi o ang pamilya niya aron kay sila maoy hatagan sa trabaho ni ining tulda. Sa ato pa, balik-baliko nato, ang Levitiko, manual para sa mga Levitihanon ug dili man para sa tanan. Dili para kang banay ni Ruben, ni Simeon. Kung dili, kining Levitiko para ra sa mga pamilya ni Levi. Tanawon sa nato ang outline sa Levitiko aron atong mahimbawan ang mga patakaran sa tulda. Ug ang tuyo sa atong paghisgot karon sa libro sa Levitiko aron masabtan nato pag-ayo nga wala kitay labot sa mga patakaran ug mga sugo niini. Kay ang Levitiko tanan mahitungod sa tulda ug alang kini sa mga Israelita. Naay mga simbahan nga wala makasabot sa tumong sa Levitiko ug ilang ipabarog ang ubang mga sugo sa tulda ngadto sa ilang mga membro. Apan gikan sa paghatag niya niini, dili mo ituyo sa Dios niini nga patakaran sa Levitiko nga para i-apply nato di sa atong mga simbahan kini nga mga balaod nga wala gani kitay labot niini. Sige, tun-an nato ang outline sa Levitiko para atong mahuna-huna pag-ayo ug sabuton gid nato kini kung unsa ang gusto sa Dios ug kung unsa ang kalabutan ni ini para kanato nga sama sa atong nasayran ganina wala gid kitay labot ni ini. Ang Levitiko kapitulo 1 hangtod sa 7 gahisgot sa mga halad nga kinahanglan ihalad sa mga Israelita ngadto sa Dios diha sa tulda. Mga mananap ang uban ni ini nga kinahanglan nilang ihalad sama sa mga baka, mga kanding, mga karniro, ug mga langgam, ug pananglitan kabo sila. Naa pa sila'y ubang ihalad sama sa trigo, harina, lana, ug uban pa. Makita nato kining tanan dinhi nga mga kapitulo 1 hangtod sa 7. Dugang pa, gitugot sa Dios ang pagkaon sa mga Levitihanon sa ubang mga karne gikan sa mga mananap nga ilang gihalad ug pinaagi niini gikumplito sila sa Dios ug sudan. Kay makakaon lagi sila sa ubang mga ihalad diha sa tulda. Ang Levitiko kapitulo 8 gahisgot sa pagtuboy kang Aaron o sa iyang mga anak diha sa ilang pagkapari sa tulda. Ang kinatibuk-an niya kapitulo 8 gihisgutan ang may tungod sa pag-ila kanila nga sila mo'y gaalagad o gadumala sa tulda. Ang Levitiko kapitulo 9 gahisgot may tungod sa unang mga mananap nga gihalad didto sa tulda sa bag-o pa kininahuman. Nagdala silang Aaron og natipa nga laking baka ug laking karniro nga hamtong na ug kanding ug nating karniro ug ilang gihalad kauban ang trigo ug lana ug ang lawas sa mga mananap nga ilang gihalad gibutang diha sa halaran apan ang dugo ilang gisablig sa tiilan sa halaran ug gipakita dayon sa Dios ang iyang pagdawat sa ilang mga gihalad ug atong basahon ang may tungod niini diha sa Levitiko kapitulo 9
23 hangtod sa 24. Ug si Moises ug si Aaron misulod sa tulda nga tagbuanan ug sa pagula nila ilang gipanalanginan ang katawhan ug ang himaya sa Ginoo nagpakita sa tibuok nga katawhan. Unya may kalayo nga migula gikan sa atubangan sa Ginoo ug misunog sa halad nga sunugon ug sa mga tambok nga diha sa ibabaw sa halaran. Ug sa pagkakita sa tibuok nga katawhan niini, naninggit sila ug nanghapa. Sa ato pa, na ay kalayo nga migawas gikan sa presensya sa Ginoo, paingon sa bronze nga halaran, ug nasunog ang tanan nilang gihalad. Ug naninggit ang mga Israelita ug nanghapa, kay base nahadlok sila sagol kalipay. Mao'y pagpakita sa Dios nga gidawat niya ang ilang mga gipanghalad pinaagi sa kalayo nga migawas gikan sa presensya sa Dios. Ug ang Levitico kapitulo 10 gahisgot ni Nadab ug ni Abihu nga duha sa mga anak ni Aaron nga lalaki. Niini nga kapitulo gahisgot nga nagsunog si Nadab ug si Abihu ug insinso sulod sa tulda apan wala nila tumana ang paagi nga gitudlo sa Dios kanila. Busa gipatay sila sa Dios pinaagi sa kalayo nga migawas gikan sa iyang kwarto. Gisampulan sila sa Dios nga wala mo subay sa iyang patakaran, pinaagi kalayo. Gipatay sila. Kinahanglan nga timan-an nato pag-ayo ang gasultihon sa Dios ug tuuhan gid nato. Dili nato parihasan si Nadab ug si Abihu nga nagtuman sa ilang gusto. Ug naa ang resulta. Isgutan nato ang kapitulo 11 sa Levitico. Ang Levitico kapitulo 11 gahisgot sa mga gidili sa Dios sa mga Israelita nga mga kalanunon kay makahugaw kini nga kalanunon kanila. Wala kini idili nga mga kalanunon ngadto sa mga hintil para ra sa mga Israelita. Busa kung Amerikano ka, o Australiano, o Insik, o Filipino, sabtagayid, nga wala kay labot ni ini nga mga gidili, nga mga kalanunon, kay alang kini sa mga Israelita. Gidili kini nga mga kalanunon sa Dios ngadto sa mga Israelita, apan ang mga hintil mipadayon ra sa pagkaon sa tanang mga klase sa mananap, nga sama sa gitudlo sa Dios, sa ilang nuwi pagkahuman sa lunok. Basin may numduman nimo nga miingon ang Dios nga mahimo na nilang kadun ang tanan nga mga mananap. Kaya gitugyan sila sa Dios diha sa ilang nuwi. Gidili ngadto sa mga Israelita ang pagkaon sa mga kamilyo, mga baboy, mga rabbit, mga kabug, mga isda nga walay himbes, mga baki, mga ulang, mga ibid, mga pungaw, mga agila, ug daghan pa kaayo nga klase nga mga mananap ang gibawal gayud nga kanon sa mga Israelita. Ug gitugutan ang mga Israelita sa pagkaon sa mga talisik, mga timos, mga talapan, mga karniro, mga baka, ug daghan pa gayud nga klase sa mananap ang gitugot sa Dios kanila. Dinhi sa kapitulo 11, mabasa nimo ang may tungod niini. Kini nga mga gidili nga mga kalanunon ngadto sa mga Israelita, kung atong mahinumduman, gitangtang man sa Dios sa pag-anhinan ni Hesus sa kalibutan, ug atong tun-an ang may tungod niini sa unahan nga mga episode, kay daghang gid ang atong mahimbaw-an may tungod niini. Busa karon, makaon na sa mga Israelita ang mga pagkaon nga gidili kanila sa una nga sama sa baboy ug mga ulang. Mahimo naman. Dinhi kanato karon nga panahon, daghan sa mga pundok nga gaingon nga mao kini ang gitugot sa Dios ug mao kini ang wala itugot sa Dios. Nagani uban nga mga tawo gakalibog kung unsa ilang tumanon. Kung usa ka nga nalibog niini, diya sa 1 Timoteo kapitulo 4, versikulo 3 hangtod sa 4, klaro kaayo ang tudlo sa Dios.
maayo kung makabasa ka niini para ikaw mismo mapamatud-an o makasabot kung unsa di ay ang maitungod niini nga gitugot sa Dios nga kalanunon para kanato. Ang Levitico Kapitulo 12 gahisgot sa pagkahugaw sa mga Israelita nga babae kung mga anak sila. Pananglitan, kung mga anak sila og lalaki, hugaw sila sulod sa 7 ka adlaw. Apan kinahanglan nga maghulat sila og 41 ka adlaw, ayha pa sila makaduol sa tulda. Basta lalaki ang ilang anak. Kung mga anak sila og babae, hugaw sila sulod sa 14 ka adlaw. Apan kinahanglan nga maghulat sila og 66 ka adlaw, ayha pa sila makaduol sa tulda. Hugaw usab ang mga babae matag bulan kung magdugo sila, ug bisan gani kung naay makahawid sa ilang nahawiran, pananglitan, kung naay gadugo nga babae, ng ilang galingkuran. Kung nakalingkod ka, hugaw ka man para sa mga Hudiyo. Nadamay sila sa pagkahugaw, maoy kahimtang sa pagkahugaw sa mga babae. Ang Levitico Kapitulo 13 hangtod sa 15, gahisgot sa mga sakit sa panit ug ubang mga sakit sa mga Israelita. Kung naa sila'y sakit nga sama niini, kinahanglan niya magpasusi sila sa mga pari sa tulda ug usahay ipakwarantin sila hangtod nga mamaayo. Mo'y gabuhaton kanila. Apan kung naa sila'y sakit nga dili maulian sama sa sangla, kinahanglan nga didto sila magpuyo gawas sa kampo. O kinahanglan nga magsuot sila og bisti nga gisi, o dili sila manudlay. O kinahanglan nga magmas sila ug manawag nga hugaw ko, kung makaduol sila sa mga tao para makabantay ang mga tao sa ilang kahimtang. O kung habungon ang balay sa Israelita, o kung dili makuha bisan kung limpyuhan, kinahanglan nga ilang bungkagon ug ilang ilabay sa gawas sa kampo. O kung agop-upon ang bisti sa mga Israelita, kinahanglan nga ilabay usab nila. Sa ato pa, kining Levitico ang tanan nga balaod nga gisugo sa Dios para sa mga Israelita dinhi. Kung atong hinumduman, lisod nga gabuhaton. Kung naa kay bisti nga agop-upon, kinahanglan niya ilabay gihapon nimo. Lisod di ba? Kung ikaw nakakita niini ug nakabati ug kung nakabasa ka pananglitan, unsa kalisod ang pagtuman niini. Dili kita angayan nga musunod niini nga mga balaod kay dili lagi kini para kanato, para ra sa mga Israelita. Ang Levitico Kapitulo 16 gahisgot sa adlaw sa pagtabon sa sala o adlaw sa pagpapasasala. Matag tuig, naay espesyal nga adlaw nga ginganlag adlaw sa pagtabon sa sala ug dinhi niining adlawa gasulod ang pangulong pari nga gaagi sa tabil paingon sa labing balaan nga dapit sa tulda nga gapuy-an sa Dios ug gawisik-wisikan niya sa dugo ang dapit sa presensya sa Dios ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Taliwala sa duha ka kirubin nga mao ang ganganlag dapit sa pagpapas. Tibuok tuig, kausara gayud makasulod ang Pangulong Pari niining labing balaang dapit ug kinahanglan nga magdala og gaaso nga insinso aron matabunan sa aso ang dapit sa pagpapas nga mao ang tabon nga anaa sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Kay kung makita niya kini, mamatay siya. Diba? Kaya nag-ingon ang Diyos nga dili gid pwede nga ilang makita kini nga mga butang. Giingon sa karaang mga Hudiyo nga gahiktan gani kuno nila og pisi ang tiil sa Pangulong Pari. Matag tuig kung mosulod niini nga kwarto sa Dios sa tulda. Aron ilang mabira ang iyang lawas kung pananglitan masayop ug patyon dito sa Dios. Basin kung malangan siguro dito sa sulod na mabira na nila, mo'y gabuhato niini ng mga Hudiyo.
Ang Levitico Kapitulo 17 gapahayag nga gidili alang sa mga Israelita ang pagkaon sa dugo. Gidili ang paghalad ngadto sa Dios sa bisan asa, gawas lang sa tulda. Wala man niya itugot nga bisan asa buhaton ang paghalad, ang tanan buhaton diha sa tulda. Gidili kanila ang pagkaon sa mananap nga namatay ra ug iya og gipatay sa bangis nga mananap. Wala gihapon kini itugot sa Dios diha sa Kapitulo 17. Kasagaran, usa lang kaadlaw ang ilang pagkahugaw kung naa sila'y makaon o magunitan nga gidili. Mao'y gisigutan din nga kapitulo. Ang Levitico Kapitulo 18, gahisgot mahitungod sa mga gidili sa Dios nga pakighilawas. Dinhi mabasa nato nga gidili ang pakighilawas sa parinti. Wala itugot sa Dios. Gidili ang pagpanapaw. Gidili ang pagkabayot ug ang pagkatumboy. Gidili ang pakighilawas sa mga mananap. Gidili pausab niya din hiniining kapitulo ang paghalad sa ilang mga anak ngadto sa mga Dios-Dios. Ang Levitico Kapitulo 19 gahisgot sa daghan nga gidili sa Dios apil ang paglimbong, pagpanikas, pagpamurikat ug daghan pa. Dinhi sa Levitico Kapitulo 19. Ang Levitico Kapitulo 20, gahisgot sa mga silot kung lapason sa mga Israelita ang mga gidili sa Dios. Patyon ang maghalad sa iyang anak ngadto sa Dios-Dios. Patyon ang magtunglo sa iyang ginikanan. Patyon usab ang manapaw. Patyon ang gabayot o ang gatumboy. Patyon ang mga baylan o ang mga salamangkiro. Klaro kaayo dinhi nga kapitulo ang buhaton sa mga gasupak ni ini nga mga trabaho. Kita nato di ba? Istrikto gyud ang Ginoo. Ang Levitico Kapitulo 21 hangtod 27 gahisgot sa mga patakaran alang sa mga pari sa tulda, sa mga halad nga dawatunon ug dili dawaton, sa nagkalailaing kasaulugan ug daghan pa. Kung mamatyan ang mga pari, dili sila makaduol sa namatay, gawas lang kung suod kaayo nila nga pamilya, sama sa asawa, anak, o ginikanan. Pero gawas ni ana, dili sila mahimo nga muduol. Mao ang mga patakaran para kanila. Dili usab pwede magpaupaw ang mga pari, ug daghan pa kaayo nga mga patakaran alang kanila. Ang mga kasaulugan nga gitakda sa Ginoo alang sa mga Israelita, balaan kini nga mga tigom ug kinahanglan tumanon gayud nila. Gihisgutan usab dinhi sa Kapitulo 21 hangtod 27 ang mahitungod sa adlawng igpapahulay. Gihisgutan ang tuig sa kalipay ug ang mga patakaran niini. Ug daghan pa kaayo ang gihisgutan dinhi niining kapitulo. Kung atong hinumduman mga igsuon, nalaktawan nato paghisgot ang sulod sa libro nga Levitico nga mao ang manual sa mga Levitihanon, mahitungod sa buluhaton sa tulda. Ug kung ihapon ang tanang patakaran ug mga sugo nga gihatag sa Dios kang Moises ngadto sa Mount Sinai, nan mga 613 kabuok ang tibuok balaod ni Moises. Dili kay maura ang napulo ka mga sugo. Ug kuti kaayo ang balaod ni Moises. Ug kinahanglan nga tumanon sa mga Israelita sa insakto gayud mo'y gisulti sa Dios para kanila. Mga igsuon, anaa kita karon sa panahon sa grasya ug sa panahon sa kaluwasan. Dili ka man patyon sa Dios kung manapaw ka o kung makasala ka sa ubang mga daotang sala. Pero ayaw buhatag rason nga tungod ka dili ka patyon sa Dios, na manapaw ka na sab. Kung mubuhat ka sa daotang mga sala. Pero kung kini nga mga sala atong isurinder ngadto sa Dios, luwason gayud kita niya sa walay pagduha-duha. Sunod nga episode, may mao nato kung nganong gisultihan sa Ginoo si Moises
nga kinahanglan subayon gayud nila pag-ayo ang tanan niyang gisulti may tungod sa pagbuhat sa tulda. Maayo kaayo ang atong mahimbawan sa sunod nga episode. Busa, palihog, kung mahimo, ay gid pagsalang niini.